Mga higala sa Mabini. Mayong buntag ninyo diha. Kumusta kayo lahat? Ang atong amigo nga kanhi mayor, former mayor. Ayo si Mayor Jun. Ayo ma. Mayong buntag nimo diha, no? Bapo kay tong iyong farm dito. Dito no naikad ko Sir Mark. So pasalamat ta kay Nag-farming na si Mayor Jun. Ayo ma. Organic ha. Organic. Organic kayo. So kumusta? Salamat Mayor pagka-abi-abi ha. Labing salamat yon sa iyang gihatag nga kape. Ayo katong kape. Kape ba to? Sagol. Lagi. Kokwa, kape, sa ba to? Daman po tangad. Kamunggay. Di tangad. Organic tala, no? Maing buntag ni mo diha. Former Mayor John Ayuma. Okay, so mga higala, maigso na itong taga Mabini na tumiyaging adlaw si Sir Mark o ako, di kuyog lampog ko na amo yung giduaw dito kanang controversial kaayo karon nga proyekto nga para sa patubig. 30 milyones matud pa ang katidad niya na apan ang mga barangay nga dapat makabenepisyo niya na nagtiyabaw na gyud magduhang tulo na katuig ko no Sir Mark nga 2021, di ba? ano man na ang 30 milyones wag nahurot na pero ang proyekto wa pa mahimusli. So di mo kay na interview Sir Mark no katong si Kagawad Doon natin na hinabi dito nga kagawad sa barangay Marcelo lungsod sa Mabini. So iyang gipadayag ang iyang mga kasakit. Kasakit yun kay hantod karon wa pa man human ang maong proyekto. Mysterious kasakit din taon nilang. So mao na nga matud niya nga taon-taon na nang maong proyekto dibiya no ang gatrabaho. Kinsa may kontraktor angay gyud nga maoy manubag kay taas na pud ang higayon no nga sa kontrata ko namang goy number of days ganusan nimo na humanon di ba? So mao na nga sa gisulti ni Sir Fred nga miadto mi dito gyud amo yung gisusi nakakuha ta og dokumento dito Sir Fred no gikan sa Provincial Engineering Office. So pwede mabasa nimo Sir Fred aron mahibaw unahon lang nato Sir Mark ay paminaw nato na ideya bitaw kung unsa ning problema nila sa Mabini Marcelo katong interview nato atong engineer interview sa kagawad paminawon ang interview sa usa ka kagawad sa barangay Marcelo lungsod sa Mabini. Kinay mahitungod na sa ilang tubig nga kusog kayo di ba og source dito. Sige, paminawan. Engineer. Okay, nata mga higala sa barangay Marcelo sa lungsod sa Mabini niya ato ning isusi kining dakong proyekto unta. Alang sa ilang panubig. Mamatod pa nasugdan ni mga tulo na katuig halos. Nya karon na undang atong gisusi karon sa hinungdan nga nung naundang kini. So at mahinabi karon mayong hapon kagawad si kagawad pa Kumyo Libris ang chairman sa Committee on Infrastructure. Kumusta ning proyekto kagawad? Maulagi na sir sa kuan lagi undangan og trabaho sa sabton kay kuno matud pa sa tag-adjust subcontractor nga wa kuno sila maka singil wa kuno sila bayari sa general contractor una nga ilang gibidaan pero actually so sa dugay ng panahon kuto nila nga wa kuno sila makatrabaho giagwantahan man to nila trabaho dinhi sa una andahan to nga wa nagad siguro sila ika sweldo pud sa ilang mga tao mo to nga ilang undangan og trabaho. So pagkakaroon kagawad unsa pa may makita nato unsa may naa karon makita sa proyekto? Wa na tay makita na sir gawas sa kanang ilang mga nabilin nga nahimo pud nga mga project kada datong pamistisyon og
katong interviewer dito sa Apil tong pumping station. mao naghimo na nila katong building dadto mao toy sila pinaghimo dan na og Ug kining katong reservoir sa ibabaw. reservoir sa kining paglinya dinhi sa tubig abot na ngadto 5 ka barangay to Kawayanan. Pila ka barangay? 5 kay Marcelo, Tambo, Concepcion, Minul ug Kawayanan. I see. So daghan itong makinabang din daan nga proyekto, no? Daghanan siya kay usa na gisugdan sa pagpatrabaho balik-balik man tong taga province engineer din kay gi-compute nila og sa kadaghanan sa tubig pero niingon tong taga province nga pwede pa puno na siya mo supply og 7 ka barangay pero ang kuan namo nga gusto nga basid pud og mukuwang mo na nga 5 ra jud ka barangay may among gitugot nga pwede ako andan na. So doon natin nakuha nga mga report kagawad ang tungod sa katiluod na kinigisugdan kini sa panahon pa ni adtong mayor nga si Jun Ayuma, no? Nasugdan na niya. Unya, matud pa nga ang kontraktor na itong panahon na kinikarong bana ni Mayor Unji. Lim. Mao ang naibaw answer mao na general contractor nining Prito. Ay siya, so siya nagsugod. Di sir kanang contractor jud kanang subcon mo din ni sugod pagtrabaho din. Ah, Pag sugod nila trabaho din ni tanan kanang subcon. so ang rason nga wa na po di mapadayon kay wa sila ka kolekta sa ilang bayad. Wa kuno sila bayre sa contractor sir pero nakuha mo gud siya kay ang contractor kuno makakolekta man kuno sa province. Sa Astila. kay percentage man kuno ang makolekta dito sa province. Mo may giingon sa nagkontrata din ni kay ikahinabi man pud na madinig mo anhi lagi sa din at ila kunong abidyaan kay wa kuno sila bayari sa ilang nahuman nga trabaho. Gusto. Kung sila mapilang gamiton, kundi sila Wa magkakolekta. na kuno sila nakatapal lamang gani kuno sila sila matupas sa katong among kahinabi nga engineer pud sa contractor dani. So, kumusta man ang 5 ka barangay nga dapat makapahimol sa ani? Kung sa ilang gihimo, wa pa sila kaning bagong mayor, wa nila ito Sa did wa pug ko kakuan sila og naka kuan pa sila sa ibang barangay basta ang nabawaan nagkuwat man pud na sila og kuno sa apod mo implement ng tubig kay mo kabit na pud sila kay kuwang man lagi pud ilang tubig sa ilang barangay nang usahay gani mo tukos lungsod magpangutana na sila og karon sa ako no mahuman ng tubig kay madob nila lagi kuno ng tubig na kuan nang naas repo na kuno ba daghan kanang mga barangay sa maagian daghan pud nga way tubig. Wa ba kay official nga ngalan sa project ali kagawad? Wa Sa sige ang naibaw anda na 5 ka barangay. the budget na sa province sa katong kanhi gobernador si Arthur Yap naghatag jud ng projeka Pila kuno ang kantidad? 30 milyon na siya sa hang naibawaan. 30 million. So, Gagawad, unsa may status kita anay karon? Naundang gyud na Tali. Giundangan na jud ni sponsor pero matud pa sa engineering diha sa lungsod gipa-rebid kuno nila unsa nabiding na kuno pud ang rebid. Kanay. Dihas ni aging buwan pa kuno. Maupi istorya sa among kapitan. Atong nakita dito sa Gigama nga unsa tong dito katong Pumping house. pumping house. Mura magwanay sud tong mga Wa nagilang materials sa contractor sir ipangkuha na tanan. Sa una puno tug kuan materials nila. so Kagamitan nila ba? Gihabwa naman kuha na. gikuha Gina. pero wa na magamit nila ginaog balik nila. Ila man to personal mga gamit sir itong mga gipangbutang nila diha. Ag mga materials din sa tong bonbon wa na pud mo hatid contractor lagi. Maon lang to ilang gikuan. Di tiwas. Unsa may imong panawagan sa mga opisyalis karon sa lungsod sa Mabini labi na ang kontraktor anay. Mahimo sir nan laman lagi ni nila kay aron nga dogang pud mahatagan pud alibyo panginahanglan sa mga tao dinhi labi na sa mga barangay na kining sunod nga barangay kay wa man puy mga laing kakuhaan lagi silang tubig. Tuwali na sila mga tubig pero kuwang pa lagi pud sa ila. Nang nagpaabot pud sila dinhi sa kuan kay kanang mga tukos lungsod mangumusta sila og kanos ako no makasugod gumaning tubiga.
kay magpataod mo pud sila na kay wa man lagi na mahuman sir mo nang alam ingon huwat sa lang mo kay naundangan man lagi trabaho. Wala tayo pagkakana. Okay, salamat kaya kagawad. Salamat kayo kagawad Sir, sige sir.